pamati sa tingog sa katawan. Dili ka suko, dili gubot ka matuuran lang atong isulti. Sa kampanya daghang saad nga madungog, para sa tanan maoy ilang isulti pirmi. Apan pagkalingkod sa ilang lingkuranan, ang mga saad murag nawala sa hangin. Ang dalan guba, ang suga walay siga, ang tawo ng utana, asa na ang ayuda? Sa papel kompleto, sa istorya perfecto, pero sa tinuod nga no kulang gihapon. Asa na ang serbisyo, asa na ang saad, ngano ang ordinaryong tao pirming naglisod? Kung boto na mo imong gipangayo, pagkahuman sa eleksyon na yaw kami kalintidayo. Ana ang serbisyo, tubaga kami, dili mi bungol makita na mo ang nahitabo dire. Kung tinuod nga para sa katawan ang panumpa, ipakita sa buhat dili puro istorya. Naidaghang poster, ngalan sa pader, pahiyom sa litrato, murag walay problema. Pero ang merkado, mahal ang palit, ang sweldo sa tawo, dili nakaapas. Dili mi mangayo og milagro kada adlaw, gusto lang na mo og patas nga serbisyo. Dili kinahanglan, puro sadog drama, kaya ang katawhan kabalo na mo basa. Boto na mo dili baligya, dili supot sa sobre o panuhol. Ang tingog sa tawo adunay bili, hugang lider dapat adunay barugan na. Asa na ang serbisyo, asa na ang saad, ngano ang ordinaryong tao pirming naglisod? Kung boto na mo imong gipangayo, pagkahuman sa eleksyon na yaw kami kalimtidayo. Asa na ang serbisyo, tubaga kami, dili mi bungol makita na mo ang nahitabo dire. Kung tinuod nga para sa katawan ng panumpa, ipakita sa buhat dili puro istorya. Reggae lang ta pero seryoso ang mensahe, dili politika ang among gipangita, kundili serbisyo nga tinuod ug patas kay ang katawan dili dapat kalimban. Asa na ang serbisyo, asa na ang saad, ngano ang ordinaryong tao pirming naglisod? Kung boto na mo imong gipangayo, pagkahuman sa eleksyon na yaw kami kalimtidayo. Ngan ang serbisyo, tubaga kami, dili mi bungol makita na mo ang nahitabo dire. Kung tinuod nga para sa katawan ng panumpa, ipakita sa buhat dili puro istorya. Yeah, Bisaya reggae sa kanto, paminaw mga higala, ang boto sa katawan, dili dulaan. Sa panahon sa eleksyon kalit silang moabot, mangumusta sa balay, mangayo og suporta. Dagang saad, dagang pulong nga nindot, kung makalingkod ko, mausab ang tananingon nila. Pero pagkahuman sa eleksyon nasa naman sila, ang tawag sa una karon dili na mo tubag. Ang problema sa barangay nagpabiling gihapon, samtangan saad nila nimong karaang istorya. Boto dili laruan, dili pud baligya, ayaw ipailat sa tamis nga istorya. Kung serbisyo ang saad, serbisyo ang ipakita, ang katawan kabalo kung kinsay tinuod sa tanan. Dili laruan, atong ampingan, ayaw ihatag tungod lang sa gamay nga kantidad. Kay pila ka tuig ang epekto sa atong desisyon, maunga huna bago mo pili og lider. Naitar paulin sa kalsada, naw nagkatawa, ngalan nilang gipada ko, pero serbisyo gamay ra sa social media. Puro panghambog ug pasikat, pero sa pangutana sa tawo hilom kalit. Dili man kinahanglan dato ang opisyal, ang importante limpyo ug matinud-anon. Kung kuwarta sa katawan ang ilang gihuptan, dapat klaro kung asa kini gigasto ug gigamit. Ayaw kahadlok mangutana, ayaw kahadlok musulte, kaya ang gobyerno para sa katawan, dili ang katawan para sa gobyerno. Boto dili laruan, dili pud baligya, ayaw ipailat sa tamis nga istorya. Kung serbisyo ang saad, serbisyo ang ipakita, yang katawan kabalo kung kinsay tinuod sa tanan. Boto dili laruan, atong ampingan, ayaw ihatag tungod lang sa gamay nga kantidad. Kay pila ka
pagdumot, dili ni pakig-away. Mensahe lang nigikan sa ordinaryong tao. Kung gusto nimo ang pagsalig sa katawan, ipakita sa buhat, dili lang sa panahon sa eleksyon. Bisaya reggae sa kadalanan, pamati sa tingog sa katawan, sa pulong kusog sa buhat hinay. Sa una pa lang, dagan nagsaad para sama-sama oy pirming linya. Nindot paminawon kung nasa entablado, pero pagkalingkod kalit man maglawang proyekto. Dugay ang papel daghan, ang tao nagulat, sige rag pangutana. Kung naay kamera, paspas ang lihok, kung walay makakita nganong hinay ang trabaho. Sa pulong rakusog, sa buhat hinay, puro saad pero asaman ng resulta. Kung tinud ang serbisyo nga imong gisada, ipakita sa buhat ayaw puro istorya. Sa pulong rakusog pero kami nakakita, dilitan ng saya at tinahanglantuhan dayon. Ang katawan kabalo, ang panahon mo timbang, kinsa ang matinud-anon, kinsa ang pakitang tao. Eleksyon na dagang kaayong bisitahan, check diri selfie dito pahiyom sa kamera. Pagkahuman sa boto, mingaw ang telepono, ang problema sa tao, nahimong numero. Dili minangayog, bulawan nga palasyo, gusto lang og serbisyo nga klaro og patas. Kung pondo sa publiko, dapat transparent kay ang kwarta sa katawan, dili personal nga bulsa. Ayaw kalimti ang ordinaryong tao, kay sila ang naghatag sa imong posisyon. Ang lingkuranan dili permanente, ang gahuma dunay katapusan. Sa pulong rakusog, sa buhat hinay, puro saad pero asaman ng resulta. Kung tinud ang serbisyo nga imong gisada, di pakita sa buhat ayaw puro istorya. Sa pulong rakusog pero kami nakakita, dilitanan siya at tinahanglantuhan dayon. Ang katawan kabalo, ang panahon mo timbang, kinsa ang matinud-anon, kinsa ang pakitang tao. Sa pulong rakusog, sa buhat hinay, puro saad pero asaman ng resulta. Kung tinud ang serbisyo nga imong gisada, di pakita sa buhat ayaw puro istorya. Reggae lang ang beat pero seryoso ang mensahe, dili personal, serbisyo lang among pangayo. Kung maayo ang buhat among pasalamatan, kung sayo pang katahuan na dunay katungod mangutana. Paminaw, mga higala, ang tinud nga serbisyo, makita sa buhat. Sa entablado, dagang saad nga madungog, para sa tanan maoy kusog nga isulte. Pero kung naana sa lingkuranan sa gobyerno, ngano ang pangutana nato, dugay tubagon pirme. Ang proyekto gipahibalo, dako kaayong budget pero ang resulta murag gamay ra kaayo. Ang tawo nagtanaw ng utana sa kaugalingon, asa na padulong ang kwarta sa katawhan. Kwarta sa katawan, bantay ug tarunga, dili na personal nga kwarta nga pwede ra gastuhon. Kung adunay pondo, ipakita ang detalye, gayang transparency dili dapat ikahadlok. Kwarta sa katawan, para sa katawan, dili para sa pipila nga kusog ang koneksyon. Kung tinuod nga serbisyo ang inyong panumpa, ipakita sa resulta, dili sa propaganda. Naay proyektong
balik kada tuig parehas nga problema parehas gihapon ang istorya ang dalan giayo pagkaugma gubana usab ang tawo manggutana kinsa may nakabenepisyo dili mi eksperto sa tanang numero pero makakita mi kung asa ang kulang ang ordinaryong tawo dili man ignorante kabalo mo huna-huna ug kabalo mangutana kung limpyo ang trabaho nganong mahadlok kung klaro ang gasto nganong itago ang leader nga matinud anon dili mahadlok sa pangutana sa tawo nga iyang giserbisyuhan kwarta sa katawan bantay ug tarunga dili na personal nga kwarta nga pwede ra gastuhon kung adunay pondo ipakita ang detalye kayang transparency dili dapat ikahadlok kwarta sa katawan para sa katawan dili para sa pipila nga kusog ang connection kung tinuod nga serbisyo ang inyong panumpa ipakita sa resulta dili sa propaganda yeah dili ni away dili ni kasuko pahinumdom lang sa matag opisyal ang posisyon temporaryo pero ang serbisyo kinahanglan tinuod